mamasyal. Ug dako po siya kay ikatabang sa ato ang mga tourist, especially sa mga tourism industry nato. Kay una, we welcome about an average of 4,000 to 5,000 visitors every weekend. Kay isa man ni siya sa favorite nga mga destinations, especially gikan sa Jensan, gikan sa north, south, no, o sa North Cotabato, South Cotabato. Isa ni sila sa ilang favorite nga destinations karon. Ang problema nato, wala kayo tay attraction or mga tourism destinations nga nindot kayo. So mo nang naidaghang reklamo nga guot na daw kaayo, jump pack na kaing Sabros, ang Montefrio, ang mga dagkuan nato diri nga attractions, no. So wala na tay kabutangan. So pag mag-na-open na ni siya nga facility, dako kay ni siya matabang, no, to diffuse ang katong mga crowd, especially kay bawal sa to ang karon nga kanang guot kaayo, no. So pag na-open na ni siya, since dako kayo ang facility, ma-diffuse siya, so masulbad na atong problema anang overcrowding. Ato gyud gina-welcome ug gina-invite ang tanan nga suruyon gyud nato ni atong lugar diri, especially kay kapatagan ni sa Digos ni, ato gyud ni siyang ikapanghambog ug ikapasigarbo nato ng facility diri, especially sa tourism industry.